Barangay 8-A ug pipila ka mga residente sa lugar gipetisyonan ang mga nagpuyong lumad sa Haran compound nga papauli una sa ilang probinsya. Ani ang detalye? Katusan ka mga residente sa Barangay 8A, mipirma og petisyon aron papauli una ang mga lumad nga nagkampo sa Haran compound sulod na sa pipila ka tuig. Gipanawagan nila sa mga local government units nga atimanon ang mga lumad aron makauli na silang tagsa-tagsa ka mga lugar sa probinsya. Ang pagtinir-usab sa mga lumad sa lugar nakasupak usab kuno sa quarantine protocols batok COVID-19 nga ginasunod sa Davao City LGU. Labi na nga nagdasok sila sa compound ug wala na makatuman sa social distancing. Ang mga haran nga mga lumad nga pahuwaon na. Pero atong mga June 4 na iniuli sa Talaingod. Namirma po mo? Ano man gusto niyo nga manguli sila? Gawas na sila. Gawas na sila diri. Yung mga isog man na. Kinahanglan na kuno makauli ang mga lumad tungod gawas sa COVID-19. Posible sab kining makamugna og laing pang mga makatakod na sakit nga makaapekto dili lang sa mga lumad sa Haran, lakip na sa mga taga-barangay 8A nga nagpuyo palibot sa lugar. Kami nagpadala og petition letter na unta ang mga lumad nga namuyo diha sa Haran kung asa man sila gikan o asa sila nga komunidad ning Pilipinas nagagikan naot nga sila mobalik na didto. Butod ng kuhaan sa One Mindanao silang kabahin ang mga taga-Haran. Apan gipaabot pa kunong usa ka dialogo tali mga opisyal sa Haran, opisyal sa barangay, representante sa mga lumad ug ubang pang sektor. Gusto na kong nag-letter ko kay Bishop formally, pero sa iyang kabisi tong isang adlaw karon nag-refuse na pud siya kay sumala sa iyang taong nabilin sa Haran sa office na sila yung mga conference so sa iyang mga pastor. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.